Guys, mayong hapon sa tanan og welcome na po diri sa tong vlog. Naglaag ta kauban sa atong mga anak para pud nga makarelax gamay, ma-relieve ang stress sa atong panghuna-huna. Diri dapita tungod kay walay daghan nga mga tao ug naa sa bukid-bukid, naa sa bungtod nga lugar. Gani nindot kayo ang background sa luyo, no. Isa ni ka pamaagi nga medyo ma-open ang atong panghuna-huna. Munang kailangan gid nato ang bukid gihapon, mo nang kailangan atimanon nato ang mga kakahuyan nato usa sa programa sa atong gobyerno kaning sa atong DENR para magbantay sa mga bukirang bahin nato nga dili malad-an sa pag-abuso. Kay ang isa ni ana mga higala makatabang na sa ato ang kinabuhi nga mo taas mo prolong ang kinabuhi nato kung dunay nature nga ato lugar nga ma-feel og masuruyan malaagan. So isa kining dapita nindot laagan particular sa duol lugar dinhi sa Cagayan de Oro unya minus kag budget. Nindot kayo laagan kung minus kag budget diri kay makasave ka dayon. Nindot jud ang background. Makita nimo ang background sa loyo, grabe ka nindot sa background mo nang laag pud ta panagsa. Og dili magud kaayo nato malikayan nga mabisi ta sa atong trabaho but hatagan nato og higayon nga makalaag sa tabi sa panagsa. Labi na sa itong mga anak, kailangan mauban po nato sila, mabanding nato sila. Dili lang dito sa panimalay pirmi nga nakapokus. Partikular sa atong mga estudyante, ang atong mga anak, sa mga ginikanan, diano shout out sa inyong tanan, nga atong mga anak dili nato pasagdan, nga makapokus lang sa eskwela kay usahay, mabugatan na sila sa pag-eskwela. So tagan po nato higayon nga mabanding nato sila, maistorya nato sila, og malaag nato sila. Kung wala tay budget dili gid ta mulaag og mga mall, no. Kay kung mulaag tag mall unya wala tay budget mosamot kag ka stress kay maguna-huna ka sa mga butang nga dili nimo kaya. Samantala kung diri ka sa bukid mulaag dili kinahanglan nga dako ang imong budget, pwede ka makalaag. So ma-relieve gyud, makarelax ka, maulian ang imong stress sa imong panghuna-huna, maabli og makapanghuna-huna ka og mga butang nga kaya nimong buhaton nga magatabang sa imong kinabuhi sa pagpaningkamot. So, shout out sa tanan. Salamat og kung bag-o pa ka, ayaw kalimot sa pag-follow sa atong Facebook page sa JPT Show og ang atong backup page nga JPT Show 2.0.